Hi, day. Mamahaw ta, day. Ang ato ang kanon karon day kay mais. Ani day, salin na naman ikabi day mais ba mais. Kaon mag mais araw. Mais. Yang akong sudan day kay bulad. Gahapon pa dito ni. Gahapon pa ni siya day niya kay mais man akong kanon. So lami siya pare sa mais. Magpalit unta ko niya kay napa man din nabili niya. Limpyo ra ni kay gitakloban man ako nigtarong gahapon day, gahapon sa ukto pa day. Na crispy pa kaayo day, arday. Nda. Anupin man ni day lami kay day. Nya na tay suka na lami. Magulad sa tarong day kay. Isit naman ang karni day po sa day mangita tagbulan. Gabi kay nag karne magkugabi igod. Ano kaya day? Mais day o mais? Oh my God. Tagan nga ulog sa kisame na ulo day ay. Gasyong kayo. Yan, napod ko yung mangga sa rin gapon day. Butan ako sa rin. Wala mo na ulo kaon. Ada yung mangga day. Yan. Te, alamang day o alamang. Anak na siya day o. Pila na ko ikaon sa pobre day. Pila na may kaon sa pobre day. Asdo man. Karing suka day lami. Ano pin oh? Ulad, kaon ta. Crispy lang gyap ng buod day. Kan ito. Ano yung suka ba? Lami kayo suka ay. Mapalit untak marot na apa man day bulat. Wala ko na palit ay. Mapalit na tara apa man day. Tipid pa tipid kay pait ang panagataw. May ayo. Crispy kay pagkaprito ang ulan. Mais. Nga, di na ako naman ng kanon niya. Ito na po niya. May ada ya?
baka. Dili na ta mga piday kay init naman kayo. Tubig ra bugnaw. Ano? Lami yung mais balay. Mais bugas. Lami ang mais day. Busog na ko day. Tama na dahil. Busog na ko. Thank you. Nga na po din dahil. After niya. Kaon ko dahil. Mana kong kaon dahil. Thank you. Thank you all. Busog na ko. Mauna to kay diet beta.